back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Wag gid lagi may relasyon anang dindo. Suod lang gid kaayo mi kay ako ganahan man sad ko niya. Usi ka na, Mir. Isip nga ako siyang higala. Kay buutan man sa das dindo ba? Makalingaw sang ikaistorya. Mura sa kog ikaw, Paulo. Murag dako sa ni kalainan, Mir. Unsa may kalainan ninyo, be? Dako may kalainan ba? Unsa lagi? Kuan sa tinuod lang ba? Dagan kayo gisulti si Arturo nako bahin ni Dindo. Gani, di gyud to siya gusto nga si Dindo ang imong pilion. Bangag sa ilong. Murag na intriga gid kayo ko anang imong mga gipanulti, Paulo da. Mer, sekreto lang nin nga to ha. Ug nara na nimo kung motuo ka og dili nining akong mga revelasyon nimo may tungod sa pagkatao ni Dindo. Sige ko no, Paulo. Sultihi ko no ko kun unsa man ang mga gipanulti ni Arturo diha nimo bahin ni Dindo. Andam na ba ka, Mer, sa akong mga ibutyag nimo? Andam na ko, Paulo. Bangag sa ilong. Abi ni mo, Mer, kadto si Arturo, buutan gito nga pagkatao. Nahimo ra to siyang bisyoso tungod ra sab ni Dindo. Mao ba? Oh. Kung badlungon man to si Arturo, mas labaw na gyud nas Dindo. Grabe ang bisyo ng tawana. Daghan kayo mga babae nga gibinuangan anang Dindo. Wa na siya giseryoso o girespeto nga babae kaniadto. Ug daghan kay na siya gipaanakan. Unya biyaan lang dayon ang mga babae. Bangag sa ilong. Tinuod ka, Paulo? Tinuod lagi na, Mer. Wa gyud ko mamakak nimo. Saksi masag ko sa tanang gisulti ni Arturo. Kung nagduda ka sa kong mga gisulti nimo karon, may mo pangutan-on nimo si Bibing kung kinsay amahan siyang anak karon. Ug di lang kay si Bibing, i-apel na to si Carol ug si Ingrid. ug si Diana nga taga-iskina bayang. Pulos na mga gipamabdusan ni Dindo ug wa gyud hatagi og sustinto ug wa niya ilhang iyang mga anak. Karon pa ko mahibaw, anak, Paulo. Di lang ni pagdaot ng ako, no? Pero kung gusto gyud ka nga masayod, tulo pa na ka babay ang akong gimensyon nimo. Karon. Pero aron yun nimo masiguro, unaha og pangutanas Bibing, kay sigurado nga tug-anan juga anak niya tinod. Ug di ba, kailan nam sa mo ni Carol ug ni Diana? Oo, kaila ka ayo. Oh, mas maayo nga magpakisayod ka, Mer. Aron makaila juga kung kinsa gyud nas Dindo. Bangag sa ilong. Maglibog yung kunin mo, tay. Kung wa gani sila si Paulo ug Lucio din magyaw-yaw ka. Pero kung naa gani, may kay kag tinagdan nila. Anong kalit sa kag nausab, tay? Wa man ko mausab, Riming. May pasidaan lang ko ninyo nga di mo angay mo kumpiyansa. Ang sa'yo di mo kumpiyansa, tay. Dili mo kumpiyansa nila ni Paulo ug Lucio. Wa pa ito magsuhito na nila, oy. Sumagod. Ingon tong usa nga, wa kuno sila'y plano nga mangulitaw ninyo. Nya, kato si Paulo, may prangka yun nga. Basin og manguyab yun sila ninyo. O niya, ingon man ka, tay. Nga wa gyud problema kung mangulitaw sila. Ay, wa lagi problema. Pero, pero ha, kamo mo magbantay. Kay basin og mailad mo itong mga tawana. Kaya nga no, maningila da ito sila. Oh, unsam na si mong tanaw? Kantong mga dagwaya? Ha? Kasaligan to nimo? Nawa tay, nawayo, nagigay ka, tay. Sulti mo ko. Di na lang ito maglalisa na, tay, uy. Ikaw bito among gipabuot. Unya, uyon man ka nga mangulitaw sila. Tug-ani ko tinuod, Riming. Saman, nakauyon sa kaadtong mga tawhana? Para na ko, tay. Kadto si Paulo ug si Lucio, mga maayo to silang tao. Ug wa say kaso nako nga mangulitaw sila. Nakauyon day kanila. Nakauyon lagi tay. Pero
Pero tay, hanay, pero tay. Wa magpasabot nga na ako'y plano nga doon ako'y sugto nila. Baya, si tatay. Pida, eh. Hay, kuidaw ha. Kuidaw ba yung riming? Kana biyang ingon anang istayla? Daghan kay nailad anak. Kanang imong pag-ingon-ingon nga, wa kay plano? Oy, basin big mailad ka ha? Tanahon talang unya. Oh, tanawa lang niya, tay. Basta ako, prangka ko nga pagkababay. Once mo ingon ko nga dili gid ko ana. O kung makauyon sab ko sa tao, depende lang mo niya kung doon sa'y may tapos unahan. Kung ako panin muming-numing, minuming, Minaw ko. mag-inabdi ka. Labi na kay babae ka. Ayaw sayangi ang imong panahon. Mas malipay ko kung Amerikano imong pilion. Kakuyaw sad nimo tay oy. Amerikano. Oh, Amerikano gyud di mo gusto? Oy, simpak ko. Ug gyud koy pangandoy anang Amerikano tay. Layo ra ginas tinuod tay. Kining ako tambag lang tinarong. Amerikano. Amerikano. Tay oy. Amerikano. Hilumoy. Madunggan kas upan ana. Masawayan gyud ka. Labi na nga nangalagad ka simbahan. Bituganan nako si Mirasol siyo. Ug matod niya, di gyud kuno na tinuod nga kaslunson sila si Dindo. Iya ra kuno na but ra na bangag sa ilong. O, come on. Abi ni kong bubot na ipagkapinsingsing. Di mo gini siyang ipangutana. Oh, natural. Natural nga ako gyud siyang pangutanon siyo. Kay ako man siyang asawa. O, come on. Awi noon, imo usap ng katungod. Ako pa magana siyang gitambagan siyo nga di lang yun niya piliun si Dindo kay dagan kayo gipaangka na tuwana. Basin og babiktima lang simbakoon niya nga akong asawa. Pinangga biya kay na nakunas Mirasol bangag sa ilong. O, come on. Imong isultihan sa Mirasol na. Ang katunga pa'y akong gihatag niya nga kahibaw. Hapdi pa day, hapdi. Hapde na hapde. Di pa na huldi ha. Katunga pa magya. Oh, may tungod sa mga kabuang ni Dindo. Ang hapdi pa'y akong gisulti. Pero di pa yun na ang tanan, ha? Ako ra siyang gitagaan o mga pangan sa babae nga gipaangkan ni Dindo kaniadto. O, come on. Pangag silong. O niya, o sa may iyang reaksyon. What is his reaction? Oh, iya gitong sultihan na ron. Mapruiba niya nga tinuod ang akong mga gipanulti. Bangag silong. O, come on. O sa ba may imong mga gipanulti ni Mirasol, Tor? Ha? Sa tinuod lang siyo, naapag yun niya ko'y revelasyon niya. Nga wa pa yun niya mahibaw nga wa pasad nako na sulti ni mo. Oh, come on. UMN! Si Amen. Di na eskwelahan. Sabuta na! Unsa man na! STLS. Uy! Dili swerte STLS. STLS. Mura madag ka ng surtres. STLS. Unsa man na! Sa tinuod lang siyo. Kining atong kahimtang karon nga watay mga kwarta, sayon ram kay ni sulbaron. Oh, come on. Manong nakaingon magkana? Why did you tell that? Paminaw ha. Listen to me. Ato-ato lang yun siyo ha. Sultihan talaga sa tinuod. Ug mauni ang usa sa pinakasikreto nato nga angay nimong may bawan bangag sa ilong. Oh, come on. Este! Isa este. Di na bastos. Sige, Tor. Ah. Di na masabutan. Sultihin ko. Kay naminaw ko nimo. Ang tinuod siyo. Doon ako'y bulawan nga gitaguan sa among bahay ni Mirasol. Oh! Usa ka kabal nga bulawan nga gitaguan ako sa sikretong taguanan sa among balay karon. Oh, come on! Bangag sa ilong. Unswa! Oh, come on! Usa ka kaban nga bulawan! Osyo! Si Mirasol wain taon na kay bawbayin ana. Ug ang bugtong nahibaw ana ako ragyod og si Dindo. Oh, come on! Bangag sa ilong. Mao ba, Tor? Asa man na nimo tagoy? Where did you hide? Nanakotagway ilawom sa among underground. Ha? Ug Sa ang to? underground. Underground? Underground. Underground. Ug ang nahibaw sa password didto sa among underground. Password? Napay password? Oh, ako raw si Mirasol. Oh,
Pero wa kay bao si Mirasol nga naa pagyoy gamayng underground dito sa ilawom sa mong balay. Hoy, Balay, huh? Babay. Balay ko sa langit. Nga akong gipabuhat og tuyo kaniadto. ayan. Diin to adito ang usak kakaban nga bulawan nga mo'y giinteresan yun ni Dindo nga makuha niya bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, mau ba? Oh, Unya, hasta mas dindo. Nahibaw kung diini mo tagui ang bulawan. wa siya may bawsyo. Wa. Pero labing siguro, maunay iyang tuyo nga iyang pakaslan si Mirasol aron makahigayon siyag suhid sa among panimay. Bangag sa ilong. Suhid! Suhid. Kapi! Ha? Kapi na. Muna na sa eskwelahan, kapi. Ayaw, Ayaw, suhid, kapi. Kung kape nga 3-in-1. Pero, kining, diin man samna ninyo ng mga bulawan. Aktualisyo. Katong mga bulawan, ang tag-iya adto, ang amahan ni Dindo kaniadto. Ha? Unya, naay gisugo si Dindo aron ipapatay kaniadto ang iyang amahan kay gusto lagi niya nga ilugon ang mga bulawan sa iyang amahan. Unya sa dihang nagmalampuson siya, usa ko sa iyang gisaligan nga ipatago ang mga bulawan. Ug mao nagkaron kay iya masagong ipapatay, mo nang wana hinuon niya makuha ang mga bulawan. Kay kaniadto gud nakaunahuna man unta ko nga ako na lang iuli sa iyang igsuon ang mga bulawan. Motong nasuko siya nako bangag sa ilong. Oh, come on. Naaday na'y igsuon si Dindo. Na, katunggingan lang og Elmer. Motig buutan niyang igsuon bangag sa ilong. Oh, come on. Manong daghan man na sila o bulawan, Tor? Why so many gold? Katong amahan nila siyo, leader sa to sa mga dagkong sindikato kaniadto dinhi sa among lungsod. Daghan sa to gipamatay. Nagkita man gani mi niya dito sa impyerno? Nagbasol sa to siya og maayo sa iyang mga binuhatan. Huh? Ang batasan ni Dindo mosab na ang batasan sa iyang amahan kaniadto. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ba daay, Tor? Oh. Is that so? OS! Usayo is. Oh, siya. Mabitaw nga nahadlok ko. Ha? Nga basin, nagpabuot-buutan na ba? Nagpabuutan lang na karon si Dindo. Nagpabuot-buotan. Pabuot-buutan man. Pabuot-buutan lang na ba? Pero nahibaw gyud ko sa motibo anang tawhana. Motives? Nga doon na gyud sa utang tuyo ni Mirasol nga akong asawa. Kay nagtuo na siya nga nahibaw in town si Mirasol kung asa tagui ang kaban bangag sa ilong. Oh, come on. Murag, nakisabot ako ni Motor. I already understand you. Ha? Naam yung tinuod og rason kung nganong dili kauyon nga si Dindo mao'y makaasawa ni Mirasol. That's why. Ako siyo, wa man ko'y supak ba nga maminyo og usab si Mirasol. Bisag sakit sa akong buot, akong dawaton ang lalaki nga iyang higugmaon. Pero di lang yung ko gusto nga si Dindo mo iyang mapilian. Nahadlok kayo ko nga mabiktima in taon unya si Mirasol niya. Kay di bayasan malalis nga hitsuraan sa nas Dindo bisag sigahon kinagmata. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw na ba? Ayaw lang na, kapilitor. Ha? Ayaw na. Baad na? No. Naibaw naman tangdaan nga sigahon yun na siyag mata. Kabantay magawa na. Pero ato rin ha. Ah, Ato rin Maong mihangyo jud ko nimo nga tabangi lang jud ko, ha? Tabangi lang jud ko siyo. Kasabot siyo? oh, come on. Bangag silong. Hey, Tabangi lang jud ko. liyot ko malipat kay nakalingi ko nga na nagpurol ni Agi. Ay, kapurol. Di ko mo kong aksyon. Ay. Lain ang kabuhi ko. Gado sa bilyana man. Tabangan tika. Mo man na atong misyon, Sabtor. Nga, tabangan tika. Mo bitaw nga giubanan kita ka din sa kalibutan araw na magiyahan sab ka sa husto mong mga desisyon. Mga right decision. Dili left, right. Right, Yes. Abi ni mo siyo, dako na kayo na kong kalipay nga gihatagan ko kay kayunan sa tong Ginoo nga makahinulsol pa sa kong mga sa. Daghan kog pagmahay sa kong kinabuhi. Mo nga maningkamot yung ko bisag unsa kalisod kining tahas karon nga akong gisagubang. Oh, come on. Muna akong gustong madungog ni motor. Aha. Ayaw yun paglunga. Oh.
Sabot ka, do not lungahays. Patkidret. Kinahanglan nga sukla na to. Bisag unsa pa kalisod nga mga taas ato nagsigubangon. Kutob ko mahimos yo. Buhaton ako ang tanan maayo. Aron lang yun makapasar ko sa Ginoo. Aron maparihas ko nimo nga mamahimo kong anghel. Bangag sa Oh, ilong. come on. Doon na lang ko'y gustong ipangutana ni mo dindo. Og ayaw lang kalain ini ha. Murag seryoso kaya nang imo ipangutanan ako da. Bahin man na sa unsa, Mer. Unsa ka tinuod ang balita nga akong nadungog? Nga kanang anak ni Bibing, inyo man kuno ng anak. Ha? Unsa ko'y anak? Kinsa may nagsulti nimo anak? Mer? Tubaga lang akong pangutana dindo. Kung tinuod ba na o dili? Kuan, kanang, waoy, di na tinuod. So sa ato pa, dili tinuod ang ilang mga pasangil nimo nga imo kunong anak ang anak ni Bibing? Ay, di yun na tinuod, dili yun. Pero, kinsa ba nagsulti mo anak ba? Bakak mo na istorya, uy. Dili na importante kung kitsa nagsulti ana. Basta mahinungdanon nga misulti kas tinuod. Kuan, sa una magod, suod mi anang Bibing. O, kung datang ginoon kayo ng babayhan sa mga lalaki, dihay gayon nga, nahubog ko ato. Pero, wa ko'y nahinumduman nga, dunay nahitabo na mo. Og ni apa dindo. Hmm? Kanang mga anak ni Carol og ni Diana. Ikaw man sa kuno yung mga amahan ana. Grabiha ko na ng balita agod. Murag, sobrar kayo na da. Pero dili na siya tinuod. O di na tinuod, uy. Klaro na kayo ng binuang ng istorya, ha? Abi ni mo dindo. Mao nang nangutana ko nimo kay di man ko kumutuo dayog istorya gud. Dako kong supak sa mga tawo nga maghimo-himog istorya. Pero kung may bawaan sa dakong tinuod, syempre, malain sa gyud ko. O, pas kang binuanga gina ng istorya, ha? Uy, dauton mo sab nila nga akong pangan? Kung kinsa man gani nang nagpatakal ang istorya di ni Mumir, ayaw gina taon sila tuhui. Ako mo'y tuhui kay ako'y misulti ni mos tinuod. Mahimo man ba nga imo nang pasakaan og kasong nagsulti ana? Kuan, para na ko, di man na importante ba? Kay di man sab ko mahangan o tumo-tumo nga istorya. Basta nasayod ko nga, ako'y binuangan nga babae. Para nako, importante nga mapasakaan og kaso ang naghimo og istorya. Aron mo lutaw gid ang tinuod. Di na lang tama naginot og ingon anang istorya hamer, eh. Nagaila, behagyo ka na ko nga mapaubsanon kay ko nga klasis tao. Dili ko mutubay og ingon anang istorya. Basta, nahibaw ko nga limpyo ang akong konsensya og wag yung ko'y gibinuangan nga babay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!